Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manasap kani. Mga igsoon, karong adlaw mao ang handumanan ni San Vicente de Paul, usa ka pari. Maghinulso kita sa atong mga sala. Aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon, nakalapas ako dako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. Busa nang amoyo ko ka Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadaon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, alang sa kaluwasan sa mga kabus, ug alang sa katukuran ug kapunungan sa mga pari, gibuhong nimo sa birtud sa pagkaapostol si San Vicente nga pari. Dinasig sa samang birtud, higugmaon ta namo kadtong iyang gihigugma, ug buhaton ta kadtong iyang gitudlo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Ecclesiastes. Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitagal sa Dios. Nagtagal siyag panahon sa pagkatao ug panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot. May panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo. May panahon sa pagguba ug panahon usab sa pagtukod. Nagtagal siyag panahon sa kagulanan ug panahon sa kalipay. May panahon sa pagbangutan ug panahon sa pagsayaw. May panahon sa pagpakighilawas ug panahon sa paglikay niini. May panahon sa pagakos ug panahon usab sa dili pagakos. Nagtagal siyag panahon sa pagpangita ug panahon sa pagwala. May panahon sa pagtigom ug panahon sa pag-usik-usik. May panahon sa paggisi ug panahon sa pagtapak. Nagtagal siyag panahon sa gugma ug panahon sa kasilag. May panahon sa gubat ug panahon sa kalinaw. Unsa may makuha sa tao sa tanan niyang kahago? Nasayod ako sa kapalaran nga gitagana kanato sa Dios. Nagtagal siya gustong panahon
alang sa tanang butang. Gihatagan kita niyag kaikag, pagsusi sa mahitabo, sa maabot nga panahon. Apan wala kita niya hatagig katagbawan, sa pagsabot sa hingpit, sa iyang gibuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ang Ginoo, akong bato. Daigon ang Ginoo, akong bato. Daigon ang Ginoo, ang akong bato. Akong dalampanan ug akong kutan. Akong salitanan, akong manluluwas. Akong taming nga akong gisaligan. Daigon ang Ginoo, akong bato. Ginoon sa ba ang tao nga inuman siyang gitagan? Ang anak sa tao nga nagaunaw kaman kaniya. Ang tao ingon busa ka ginawan. Ang iyang mga adlaw sama sa kalumalabay nga alinon. Daigon ang Ginoo, akong bato. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag ng kaluwasan, dalay ko siya nagpausalan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap ka din. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Simayaw ikaw, o Ginoo. Usa ka higayon ni ana samtang nagampo si Jesus nga siya rang usa, miduol kaniya ang mga tinun-an. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tawo, nangutana siya kanila. Nagingon uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, nanubag sila. Nagingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias, samtang ang uban pa gayod nagingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniyadto nga nabanhaw. Ug kamo unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Apan gipinahan sila ni Jesus nga dili gayod madugilon niini kang bisan kinsa. Ug midugang siya pag-ingon, ang anak sa tawo kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, sa mga kadugkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa banaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo ka adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, o Kristo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ang atong unang pagbasa karong adlaw naghisgot nga adunay panahon alang sa tanan. There is time for everything.
Ang Ginoo adunay husto nga panahon alang sa tanang butang sa atong kinabuhi. Panahon sa pagtrabaho, panahon sa pagpahulay, panahon sa kasakit, o panahon sa kalipay. Adunay panahon sa matag buluhaton nga gihatag sa Ginoo alang sa mga tawo aron aduna sila'y alatubangon sa kinabuhi. Sa atong pagdawat sa mga yugto sa kinabuhi, mahimo kitang makakaplag sa katuyuan sa Ginoo o sa katapusang kahulugan sa atong kinabuhi. Sa tanang butang, adunay panahon. Ang tanan nato nga paningkamot ug mga pagsulay, adunay katuyuan nga gilaraw ang atong Ginoo. Ang atong pagpailob ug pagtuo mao ang mga yawi aron masabtan nato ang mga panahon sa atong kinabuhi. Sa atong pagdawat nga naay panahon ng tanan, mas mahibaluan nato ang katapusang kahulugan sa atong mga kasinatian. Kinahanglang magpadayon kita sa pagampo ug pagtuo nga ang Ginoo mao ang nagmando sa tanang butang sa atong kinabuhi. Magampo kita nga makapadayon kita sa pagtuo ug paglaom bisan unsang kahimtang ang atong atubangon. Time is a gift from God. Many of us complain that we do not have enough time, but at least some of us, nothing would get done if we had all the time. How we use time is more important than how much time we have. The fact is that we almost find time for what we like or what we want to do. We should consider how many hours a day we consume in surfing the internet, in using our cell phones, or watching the television. Do we use them well? In a fast-moving and easy world, most of us need time for peace and quiet, to pray and to reflect on life and its values. For at least some part of the day, let us turn off our cell phones and refrain to watch the TV. Let us lay aside other distractions in life, and let us make time to be alone with God. Sa atong ebanghelyo karong adlaw, kinahanglan nato tan-awon ang mga pangutana sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tawo. Ang tubag ni Pedro sa pangutana sa atong Ginoo, usa ka pagpadayag gikan sa Dios nga Amahan. Kini nga pag-ila dili basta-basta tungod kay ang Mesiyas mao ang manluluwas sa tibok nasod sa Israel nga dugay nang gipaabot sa piniling katawhan. Sa tinud-anay lang, kulang pa ang kasinatian o kahibalo ni Pedro bahin sa personalidad sa atong Ginoong Hesukristo o dili igo ang iyang kahibalo sa daang kasabutan aron makaingon nga si Jesus gayud ang Mesiyas nga gipaabot sa mga Hudiyo. Kini nga kahibalo gikan gayud sa Dios. Sa atong pag-ila sa pagka-Dios sa atong Ginoo, atong makita ang katuyuan sa atong kinabuhi. Ang pag-ila sa atong Ginoong Hesukristo usa ka personal nga relasyon. Si Pedro nga nakaila kang Jesus miingon nga ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Kini nagpasabot sa pag-ila nga kinahanglan nato sa atong kasing-kasing. Apan dayon gipasabot sa atong Ginoo ang pagkatinuod sa iyang pag-antos nga naghatag kanato og kasayuran nga ang pag-alagad sa Ginoo mahimong magdala og mga pagsulay.
Ang mensahe alang kanato mga igsuon mao nga sa atong paglakaw uban sa Ginoo. Kinahanglan nato nga andamon ang atong kaugalingon sa mga pagsulay. Apang uban sa paglaom nga ang katapusan nga pagdaog mao ang iyang gisaad. Ang pag-ila sa atong Ginoo nagkinahanglan sa atong katakos sa pagsunod ug pagdawat sa iyang kabubuton bisan sa mga kalisdanan. Ang pag-ila sa atong Ginoo nagpasabot nga dawaton nato ang iyang kabubuton sa matag panahon sa atong kinabuhi. Masayod kita sa laraw sa atong Ginoo kon mamalandong kita ug bansayo nato sa kinabuhi ang mga gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Remember, my dear brothers and sisters, that life is short. It would be a shame to waste it on meaningless activities. It is up to us to use our time well for what really counts in life. Busa magpadayon kita sa pagampo aron ang atong pagtuo, mulig-on ug mapadayon kita sa pag-ilaking Hesus sa atong kinabuhi. Manindog ang tanan. Ang atong pagtuo diha kang Hesus, ang anak sa Dios, mao ay naghiusa kanatong mga sakop niining katilingban. Sa iyang ngalan dadto nato ang atong mga katuyuan ngadto sa amahan diha sa pag-ingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang mga kaobispuhan mag-amping sa simbahan diha sa pagtuo ni San Pedro. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang atong napiling mga opisyal magtahod sa katungod sa kinabuhi sa mga wala pagipakataw, sa mga idaran, ug sa mga walay ikasarang. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang gikonsagrahang mga kaparian ug mga relihiyoso magmatinud-anon sa ilang mga panaad ngadto sa Dios ug sa katawhan nga sila gitawag nga ilang alagaran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton, malig-on ug mulahutay diha sa ilang pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nag-una kanato ni ining kinabuhia, pinatikan sa pagtuo, makatagamtam sa bagong kinabuhi, didto sa presensya sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Diyos sa gugmaw kaluoy, pinaagi ni Jesus among manunubos, dungga ang mga pag-ampo sa ibong simbahan, nga nagsalig kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron nag-akop ug inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa gidawaan sa sakripisyo gikan sa imong mga kabud alang sa pagdahing paghimayan sa iyang ngalan anong usab ta kapuslanas tibuok nga iyang santos nga simbahan. O Diyos, sa pagsaulog sa mga misteryo ni San Vicente de Paul, imong gitugahan nga magsunod sa iyang gisaulog, itugot nga pinaagi niining Eucharistia, mahimo usab kami nga halad nga takos madawat nimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaksak ko rin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amang gibayong at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matay. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit,
Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Vicente de Paul. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa iyang panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos ya Ginoo, Diyos sa kahuman, puno ang langit ug yuta sa imong sana sa kaitasan daygun alagi sang ngalan sa Ginoo sana sa sana sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iyula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matagkaon na mo dining mataginon na mo dining Ginoo, nagmantala kami sa kamatayon mo, Ginoo Jesus, ang nga mo balik ka. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa gugma,
uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kalui kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Agustin ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuwigan. Uban kanila amoy ko nga daygon ug amoy ko nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahisa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo, paimo kaming luwason sa tanang dautan at tagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang harian, agakuong ang himaya, hangdul sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kabi sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana kaninyo. Manasa kanino. Ipakita ta ang atong paginigsonay. Sadis ka nagawagda sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kung sadis ka nagawagda sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kung sadis ka nagawag sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa Kinibaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ka may mabalawat kanimo, apan ipabulong lamang ug mamahayo ako. Magampo kita. Human kami mabusog sa mga langit ng sakramento, itukot nga aron pagsunod sa imong anak, nga nagwali sa mga kabus, malasig unta kami sa mga panig-ingna ni San Vicente, ug matabangan sa iyang mga pangaliya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katiling balong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita.
O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa Sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso. Dinhin mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sudunga kining mga kapus nga mga kalag. Nagagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga kami sa imong kinaadman. Tudloy kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo. Panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mao imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot sa Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isig katao, nga magtamay kami ingon sa hangay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamangyatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaagbo, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himuha kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isob diha sa katalagman, mapailobon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa mayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami diliunta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, o magalagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmanipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño. Sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanang namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubok. O Santo Niño, tabangi kami. Kunantanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumungag gugma ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisokamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nagingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug aglihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, o nga dili gayud kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himoa o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan,
kay dili man gad ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong giligon pagpabarog diha sa imong gugma, pinagi ni Jesu-Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga Santo Niño, nagapa kami sa tubangan sa imong santos nga larawan, og nangamuyo kami kanimo nga tanawon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuang ang among mga pagampo makatandugunta sa imong malumong nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug gihatag kanamo kanang grasya nga among gipakaluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiya ang among mga pagampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang, aron kami magdaig kanimo uban samahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Bendisyon sa kahimalan sa debosyon, pagampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong Espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyonik kining mga kahimalan sa debosyon ug tudloy kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdong nga pagampo. Himua Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayeg ug himaya alang kanimo, Amahan, pinaagi ni Jesu-Kristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manasa kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos sa makagagahom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang atong santos nga misa, dad-ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! ¡Viva, Señor Santo Niño! Viva Pete Señor! ¡Viva, Señor!